paaboton pre. Kay diri man among sabot nga diri may magkita. Unsa ang unsa? Makakwarta taron. Wa Makakwarta. man kay kwarta no. Makakwarta karon. Inig uli ni mo nya. Nana kay kwarta. Paabot lang ta diri. Ako'y bahala nimo. Unsa man day? Bakto na to. Diri na to paaboton ang kwarta. Kwarta unsa? Nay mo anhi nga kwarta diri, paaboton lang ato. Maka Gamutan kag kwarta? basta unya kinahanglan niya di ay lang jog sukol gyud. Ug unsay buhaton sa imo ha. Ayaw lang jog kuan, basta kay ug pahayangon ka diha, hayang diha. Oh. Unsa man day pabuhat nimo di? Ay Ay, tagaan tag kwarta. Surprise na. Muanhi na diri unya. Paabot-aboton lang nato kay kuan makakwarta ta na. Ako'y bugaw nimo ba? Treningon ti ka para og unsay magkinaon sa inyong balay og wa na mo suporta sa imo ha. Di na kay pang suporta para sa imong kaugalingon. bakul-baan na kita na pabuhat. Unsa man day na? Ay, kabalo ka pre, akong toyo gyud sa imo ha, pre. Treningon ti ka nga ikaw lay maka suporta sa imong kaugalingon. Kanang di na ka mga isang ginikanan ba? Kanang nakay sariling diskarte ba? Diskarte man gihapon ni. Di pa ka makuha, di pa ka malugi ani kay makakwarta pa ka, lami pa. Tudi sa taod-taod na ana to. Tudi na di. Hi, Gibheart. Ganina na mo? Kami ang aming pinaabot sa imo ba? Ali, ali, ali. Isa nga pre. Hinay-hinay lang ha. Ay, hinog ha. Ay, mayan na kamay na. Isa mo na. Ay, hi bes. Kanang, kuan ba? Mo daw niya akong kuan. Akong kuan, bata. Ano siya? Sikat. Ang pangalan ni, ay lapig ko kaya. Mo daw ni si Rondon bes. Akong kuan ba? Akong di, balo na ka. Okay, best. Kay, ni-chat ba ka sa kung ano na. best? Ni-chat ba ka sa kuha nga mingaw kay kanya gusto kag kuan kanang malingaw ka mo to didala na ko si Rondon dere time sa ba kuan kuan ni kini ni pangwarta kila na ba ayaw na kuan diha Ben. ana oh Best. Okay mo na siya. okay kay na bes Dako ka nagbunal. kabalo ka ana bes ha wala pa na uyab bes Ano siya? Siya, best. Ay. taga iputag komisyon diha bes oy Ako, bahala mo. Basta, lami yun. bisag ka nang kuan lang to ako betig dala sa imo Ano, best? og makuan biya kano wa kay lingaw ako betig dala sa imong lingaw sa man ni ron oh Ano mo gidala lagi, best? Diba yun? Makutulo? lahi naman pud unya napaman unya unsa pa taron oh Bahala yun yun, eh. buntag pa ron alas 10 unya nga hapon mga alas 3 na ana pud bago na pud siguro wag ko ang bayad ba Ano, best? Best. Ano, best? Ah, okay ra ni fight na, best? Kaya na, best? Sinuot na ang kwarta, best, ha? Yeah, best. Nahatag naman ko na. ay sa kadali lang siguro ron sana to basi piti ni ba basi piti ba kadali lang Ang ulit tao, no? fight sa na bes fight sa oh mataga ka bes ikaw lay bahala sa kuang kuan bata-bata bes ha dire na lang ko dala na ug asa ka pre ikaw lay bahala pre ha Asa man ni ani? ay basta kay kuyog lang pre kuyog lang dire na ko paabot ra ko sa inyo dito bahuman mo bes tarong-tarongan na bes ha Pre, nanimahong laki. sige na okay na lagi na kaya ni muna dali rin 500 daw sige na okay insured na 500 250 ako 250 po diha ha o kuan bahala siya basta kay 250 lang na yung 500 5 minutes later. nga pare oy kita sa hukman to ay wala Palabangan sa best. kaya hinay lang bangko biya kang di kuan hinay lang pre ano ba kaya pa Luyak oy. Dito sa kalawasan mo. uy ayaw katagbaw kay unya na pong hapon Ito, best? gusto kag sabi nay sabi Totoo naman ka na, best. sabi nga medyo lami Ha? sabi nga medyo lami unyang hapon Basta, best. kita taon niyang hapon alas 3 diri ha Best. Ano yung best? okay lang walay bawas Dong, salamat ni. Ay problema. Beshi, walay bawas, walay kulang. Nga lang din. Salamat kayo. Unsa man? Unya, okay na sa imo, okay na ka. Okay na kayo. Okay, balik lang unyang alas 3. Basta lang yung laki. Balik lang.
Balik ko niya alas 3 ha? Oh, ha? Ha? Ay,